Hello guys! Lingi-lingi guys! Mamati oh. Guwapa lagi mo glabhanan ani day. Hello guys. Apagkakaroon guys ni ata sa sitio Kabiringgil. Padung ta guys sa may sapa nila guys. Sa ilahang labhanan. Budalog na taani guys. Ato sa may tulay. Nga dunay labhanan guys. Mao ni guys. Mao na ilahang unlimited na tubig guys. Landong kaayo ang dapita guys kay daghang kayong kawayan. Ug kasagaran guys sa nang laba kailan ako guys. Pero walang kumuduol pag ayon nila guys kay medyo lawom. Isud agian padong adto guys mabasa nya ta. Lingaw po kayo sila guys, bibo kayo sila ng laba. Atong makita guys. Hello guys! Lingi-lingi guys! Mamati oh. Lami ning sa palabhan guys kay saw ra. Guwapa lagi mo glabhanan ani day. Saw retso pato na guys. Naman pa labhanan na mo dire sa Valencia guys pero layo magliti pa kani pwede na pud ni sila ani ra sila imong laba ani. Kay limpyon pud ni kayong tubiga guys tin-aw man. Awa na kumato sa unahan guys, wa na kumusubay dito sa uluhan kay midwa po ko kay masuwito aning dapita. Abuntag pa kining sayo guys. Ito makita ang mga view nila ani guys. Din lagi sa bukid guys kung aba na hisgutan. Ari dito sa may sapa. Kay libre way bayad. Isa unsa kay dagan sa imong labunon guys, dili ra kay kamahuman kay imo lang itampasa sa tubig. Ini pong ilalom sa tulay guys. Doon na pwede hang laban ng ilalom. Pero wala na kumuli guys kay murag tuyuon. Murag musudyo kas ilalom guys. Nya layo ang ilahang tuyukanan bitaw. Ako masuhito pod.
Ami action kog liili guys, ilawon sa tulay. So galisod jud ko guys kay pang man daw sa matuwang ko sa ubos. Iguro na ko sila nasilip gamay guys. Pang manggod hadlok tag maligit. Gamay ra kayo space ba nga imuhang tungtungan sa bakilid mo nang hadlok pud kayo li guys mo nang nalang ko mga pag video dito sa ilawom. Basta kay tinaw po dahil lang tubig ani guys. Pila ron sugilanon guys. Nakaabot ko sa bahay sa igagaw. Alma! Naka anak! Hala dakuha man na imong bay. Ares laag-laag wi daghan ng amigas eh. Amigas guys. Pag ani gud nahaw kay haligi pa man eh. Naon sa dagay mo adto naguba? Lugar ko kaadyo ani. Ang nibaw ang bay ani kay kabihing. Nabihing ana. Na siguro. Majo gud ani kay dili man init gud ani na. Kani mga tanong-tanong ana imuhan ana. Oo, tanan. Bay pagud ani kay makapananom tanom mata mga bisag panakot ra oh. Saging bang pananom ka. Kasi siyempre ga atiman tong kang Cesar Alvin adto. Wa mo na to ka. Albina, Calvin. Yan tapong tamnag mga saging. mga lubi. Kahoy. Mga kahoy po. Kumun man ang lubi dia. Pinsar may mamutong. Basta way magbantay gaw. Ngagiin. Basta way magbantay komunal ganang butong ana. Binulit ng baon. Dong kobos pa. Kaya kung nasa Alma kay Sabado wa day siya day off? Wa ugma pa. Domingo. Lapos kuno ko ari na ko agi gaw sa Riverside. Oo. Gikan magko atong kuan, atong siya na. Panay tayo. Adjo gaw biheng. Oh, adjo. Adjo. Gaw. Ay, kugihana kaan. Hala, naagad yung pangadyoon ani nimo. Kani oh? Kanang sama na tinangkong. Hinluan na lagi ni imong area lagi ani. Ha? Hinlo lagi ni imong ha? Lagi. Gun. Pwede man puro manuhong ka. May kwata. Senior din nimo. Labito ang baruno lang luwe. Men uno. Oh, Isda pa buwan. mao bitawan. At least pod naay kabuntuan ba? Ikaw. Kanang kamuti nga mo unod. Wa de ka. Ya. Ako na may ipanan. Ha? Pwede naman ako. Dugay na. Lagi tam ni og kanang muunod kay simbako og ganahan tag kamuti hidlawon di na kay kubkubon. Ito man na to ta. Aw naan day po no say color anang unod ana. Te. Puti.
Kaning ma ako man sa mga panag-istorya sa akong igagaw guys. Nangayo ko og udlot sa kamote. Ug daghan man siya tanglad guys. Tanglad pod ako ang gipangayo. Wa ko magdahom guys ug maabot ko ning dapitan ning buntag sayo guys. Ug salamat sa inyong pagsilip guys. Ug ako mingon dahang kaayong salamat. Bye-bye.